Sa di pa nato sugdan ang pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Atong iduko atong mga ulo, mamalandong kita, mga taga-alap sa Ginoo. Ginoo Jesus, ikaw magagamit na. Nini kabuntagon, magaton kami sa imbalan ng pulong. Panalangini kinigin. Labi na sa nagpamaminaw, tibok ng siyutan. Ang dagi lang ang huna, abri lang kising kasi, na ilang masabtan Ginoo, nga mong misay. Aron kami maandam, diha sa pagsugat na kanimo, o ikaw magpadayag. Pasaylo alaman kami Ginoo sa kanunay sa kasalanan, sa pulong sa buhat ug sa nuna. Kining tanan Ginoo, among ipagsalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ay buntag mga kaigsunan, mga kaigsunan akong mga Kabisayan, mga taga Mindanao, mga Cebuano, tibok na sa yuta, labi na sa part sa Middle East. Daghan kita mga abroad yan, mga Cebuano, mga Bisaya. Dili lamang sa Middle East, parts of America, Europe, ug ubang pa tibok ng yuta. Ako i-greet kay kamong tanan pagpamusta. Ani ako mga kaigsunan naghatag kaniyo o pagpadasig na din sa atong kinabuhi mintas aniya pata nining kalibutan na atong tagaan ug dako pagtagad ang pulong sa Ginoo pinagi sa Biblia nga din sa atong obligasyon gibuhaton dinhi sa naong sa yuta kay dunay kitay kapangukuhan usab ngadto sa Ginoo nga dili lamang kita nagapuyo dinhi sa yuta nga wala kitay obligasyon kundi aduna kita usahay obligasyon ngadto sa uban sa mga tawo pag-share sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Magsunan ang atong tapiko magsunan sa sinulat ni Moises sa Exodus chapter 23 verse 25. Mo kining serve the Lord. Nagayon din mo kaigsunan sa Exodus chapter 23 verse 25. O mag-alagad kamo kang Yuwa nga inyong Dios ug siya magapanalangin sa imong tinapay ug sa imong tubig. O pagakuhaon ko ang sakit gikan sa tiliwala mo. Mga kaigsunan sa atong pag-alagad, magsunan, dili din masayang, dili magkawang atong paghago, pagserbisyo sa Ginoo, kung dili, aduna di ay ihatag o panalangin sa Ginoo diha kanato. Ang atong tinapay, magsunan, iyang panalanginan. Aduna tay mga balatian sa atong kinabuhi, iyang pagakuhaon, tumala sa iyang saad. Dili lang ikaw kanimo, nga ikaw nag-aalagad, apil sa imong tibok imong pamilya, pagkatabangan sa Ginoo, pagakuhaon ang mga balatian magsunan. Mga tao nga nag-alagad mga sunan nga diin gitawag sa Ginoo. Nga diin sila gigamit sa Ginoo. Tod man sila mangingisda gitawag ni Ginoo Jesus sa pag-uban sa pag-alagad. Sila si Simon, ginganda Pedro, si Andres o si Timoteo. Sila si Sibido mga kiyong si Santiago mga sunan. Nikuyog sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. Gitawag ni Jesus. Wala sila ikawili sa ilang nga dagkong panagat, ilang mga sakyan, ilang mga basnig. Apan, sa tingog sa pulong sa Ginoo nga uban kamo, kahimuon ko kamo og mangingisda. Dili mangingisda mananagat sa isda kundi dili mangingisda sa mga tao sa pagpanagat. Wala sila magdumili magkaigsunan sa pagbalibat kundi iuban sila. Inana ang gahom sa Ginoo. Kung gamiton kita magsunan, diyo kita mulibat. Usa, nining atong pagtulunan, instrumento sa atong kinabuhi, pinagi sa mga kaigsunan ni panaw na sa panahon katong mga apostoles. Hinumdumi magsunan usa ka tawo nga mag-uuma, nga magdadaro. Sa iyang daruhan mga kaigsunan, si Eliseo. Sa diya si Eliseo mga kaigsunan nagadaro o nakita siya ni Propeta Elias. Mingon si Elias, umari ka. Kamu duol ka na og ang tibok katawhan na nuol kaniya ug ang giayo sab ang ilang ang halaran ni Hiwa nga nagunog. Katong katawhan ang gitawag. Apan si Elias mga kaigsunan iyang espesyal nga pagtawag diya kaniya. Iyang suluban sa iyang kupo mga kaigsunan si Elias. Usa si Elias as Eliseo ninunot kaniya
samtang siya nagadaro. Aduna siya napulo ka baka mga igsunan. Gidulan siya ni Elias, mga kaigsunan, propeta Elias, ug ingon busa siya mipahawa dito ug nakaplagan si Eliseo, ang anak nga lalaki ni Shaphat, nga nagdaro uban ang napulo og duha ka yugo sa mga baka nga naguna kaniya. Siya tupad sa ikanapulo og duha og si Elias miadto kaniya ug gitapunan siya sa iyang kupo si Eliseo magsunan. Pinagi sa gahom sa walang espiritu kay si Elias usa ka propeta, wala siya makabaliwan ug ninunod siya. Ug niya mingon siya. Ug iyang gibiyahan ang mga baka o midalagan sunod kang Elias ug mingon, ako naghangyo kanimo. Pahagka ako sa akong amahan ug sa akong inahan ug niya ununot ako kanimo ug siya mingon kaniya. Bumalik ka o usab kay unsang akong nabuhat kanimo. Ato ipadayon mga igsunan sa verse 20. Ug siya mibalik ikan sa pag nunod kaniya ug ikuha ang iyang yugos nga baka ug ipatay sila ug giasal ang ilang unod ug sa mga galamiton sa mga baka ug gihatag sa katawan ug sila nangaon. Unya siya mibangon ug minunod kang Elias. Mga kaigsunan, ato hinumduman duna kay napulo ka baka, imo lang gibiyaan. Dako imong daruhan. Guru alang sa pagmensahe uban sang Elias mga kaigsunan. Ug unya para wala na siya lingiyon, para wala na siya balikan ang yugo nga kahoy nga maoy gigamit sa pagsurko sa baka, maoy ang gisugnod para wala na siya lingiyon balikan mga kaigsunan. Inana magsunan ng katawan sa unang panahon sa pag-alaga diha sa Ginoo. Adunay hiyas mga kaigsunan nga diin sa usa ka tawo sama ni Dorcas. Si Dorcas usa ka babaye mga kaigsunan, wala siya hiyas sa pagwali sa pagmensahe apan siya nagalagad sa Ginoo. Sa unsa nga pamaagi magsunan, adunay mga bisti mga gisi diha iyang tapakan uy tahion. Upod niya iyang ihatag ngadto sa mga balo mga kaigsunan. Nalipay mga balo mga kaigsunan nga diin itagaan sila og sinina ni Dorcas. Niabot ang panahon ng Yunan. Sa diya si Dorcas namatay. Nang hilak ang mga balo magsunan, kay mahinumduman nila ang imbuhaton sa kaluoy ni Dorcas ngadto kanila. Nagbangutan sila. Apan ilang giadtuan si Pedro. Si Pedro usa ka alagad sa Ginoo. Giadtuan nila si Pedro magsunan, gisultihan nila si Dorcas namatay. Giadtuan ni Pedro magsunan si Dorcas iyang giampuan, giludhan unya. Pinagi sa gahom sa blang espiritu si Dorcas na nabuhi magsunan. Adunay gahom sa Ginoo nga ikaw pagabanhawon, ikaw pag-ayuhon sa imong blatyan. Si Dorcas nag-alagad sa Ginoo dili sa mensahe kundi siya iya gibuhaton sa paghatag ngadto sa mga balo mga kaigsunan. Mga kaigsunan ko, daghan mga maayo mangawali. Daghan mga maayo mo Bible study apan ingon Santiago, patay ang bagto kung walay buhat. Importante yun mga kaigsunan, kining action more than word. Maingon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan, kay gigutom ako ug inyo ako nga gipakaon, gihuhaw ako, inyo ako nga gipainom og tubig. Dumulong ako, inyo akong gisagop ninyo, ug inyo akong pisaka kanako. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasikton ako ug inyo ako nga giduaw. Nabilanggo ako, miadto kamo kanako. Ug kaniya mitubak ang mga matarong nga nag-ingon, Ginoo, kanusa ba ka kami nakakita kanimo nga gigutom og ikaw among gipakaon, giuhaw og akaw among gipainom? Kanusa ba kami nakakita kanimo nga dumulong among ikaw ang gipasaka ug hubo sa among ikaw gibistihan? Ug kanusa ba ikaw nakita kanimo nagmasikton o nabilanggo among ikaw ang giduaw? Ug kanila mitubag ang hari
nga nag-ingon. Sapagkat tinuod mag-ingon ko kanyo nga nag-ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usag-usa labing gamay ining ako mga igsoon gibuhat usab ninyo kini kanako. Mga kaigsoonan, ang imong paghatag, ang imong pagbuhat sa pagtabang ngadto sa imong isigatawo sama ra ikaw nagatabang nagabuhat diya sa Ginoo. Mga kaigsoonan, sama sa usa ka datok magsunan nga hatag sumbingay si Ginoong Hesus sa mao nga maayong sabritanon. Gas gusto sa tao nga magsulod yun sa ginghirian sa langit. Ungon si Jesus. Higugma ang Ginoo nga imong Dios ug tibok kung kasing-kasing ug tibok kung kusog ug sa tibok kung nauna ug sa tibok mo silingan sama sa imong kagalingon. Ug si Jesus mingon kaniya, gusto ang imong pagtubag, buhata kini o mabuhi ka. Go sumagyod sa usa ka tao nga makasulod sa gingharian sa langit, busa mingon si Jesus. Naghatag sa sumbingay. Apan kay buot man siya makigmatarong siya kagalingon, siya mingon kay Jesus. Kinsa man day ang akong silingan? Mingutana siya ni Jesus. Umingon siya. Kaniya si Jesus mituod ni iyon. May usa ka tawo naglugsong siya gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho. Nahulog ngadto sa gamot sa mga tulisan ug siya ilang gihubuan ug gibunalan ug unya namhawa sila ug mibiya kaniya nga himalatyon. Ug nahitabo nga niadtong dalana dihay naglugsom nga usa ka sacerdote mga sunan. Ug ang iyang pakita kaniya siya dito miagi ug gikan ug sa pikas nilikay siya mga di siya gusto motabang do ilikayan niya di siya gusto magkompromiso. O biduol kaniya ang iyang igsunan iyang ang usa ka Samarianhon kining Samarianon mga igsunan nga tagalaid ni nga lugar usab nga nagbaktas siya nakaabot siya dito kaniya ug iyang ipakita kaniya siya iabot og kaluoy kining Samarianon. O miduol kaniya sa iyang ibukusan ang iyang samad ug napatuluan ni kiniglana ug bino iyang gipasakay sa iyang kabayo magsunan. Ug unya mga kaisunan. O iyang gipasunod sa adlaw siya mikuhag duha ka denaryo ug iyang gihatag kini sa tagya sa abutanan ingon kaniya atimana kini ug bayran ko ra ikaw inigbalik ko niini mga kaigsunan. Karon imong panguna hain man niining tutulo nga nagpakita sa iyang silingan sa tawo nga nahulog sa mga tulsan. Siya mituag katong naluoy kaniya og si Jesus mingon kaniya lakaw ug buhata ang imong giingon. Musa duha ka tawo sa sacerdote o katong Levitanhon milikay sa atong nabiktima nga gisamaran sa mao nga tulisan. Apan katong Samarianhon naluoy ang gikagas kabayo ug gidala sa tambalanan. Dili lang diay magkaaksyonan sa pagminsay, sa pagwali, sa pagtuon sa balang kasulatan, kundi usab pinagi usab sa buhat. Sama nining Samaritanhon ug sama ilustrasyon ni Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, kung ikaw mag-alagad sa Ginoo moabot og panahon, aduna kita mga baletian, dili kita pasagdan sa Ginoo, kumala siyang sa bisan unsang imong baletian iyang pagayon. Meaning, hambubong nga pagtuon nato sa pulong sa Ginoo sunan. Hinaut ta nga ang Ginoo magahatag ka nato og alam espiritualon nga diin daghan pa magkatawhan nga uhaw gutom sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo sumala sa Matthew 6 verse 33 nagingon siya, unaha lang ang papangita sa ginghar sa langit kay ang tanan ikadugag. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Ngayon kamuntagon magsunan, daghang salamat kaninyo sa inyong pagpakalingog sa mensahe sa mabuong mensahe. Sumala sinulat ni Propeta Moises sa Exodus chapter 23 verse 25. Mag-alagad ka mo kang iba. Kasi siya magpadalangin sa iyong tinapay at tubig. Bisan ang tanang nimong nagbalatian, iyak pagkakuhaan. Ngayon buntag, daghang salamat. God bless kaniyong tanan mga kaigsunan nako. Tibok naong sa yuta, labi na mga Bisaya Cebuano. Sabot nini ato mensahe nga binisaya. Amen. Change my heart, oh God.